Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Yana. 17 anyos ang pangidaron. Nagpuyo somewhere in Cebu. Punto medikal ug legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong dili maayong kaagi isip usa ka batan-on. Apan mohangyo ko nga ayaw lang dayon ko ninyo kusgahi. Kay lahi-lahi man tag kaagi sa kinabuhi. Ikatulo ko namong managsuon ug working student ko. Ug while nag-working student ko, nagkaila mi sa akong uyab nga tawgon lang nato og Troy. I was 15 back then. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Troy, Unsa ba na imong isulti nako ba? Buntis ko. Ala, di na mahimo yan. Dili pa ko andam. Kabaw bitaw ka nga gusto pa ko nga magkahuman ko sa pag-eskwela. Unya, unsaon man ni nako? Bidaw eh, anong buntis man ka? Di gyud ko patiwas og eskwela nilang papag mama. Unya, lagi unsaon man lagi ni nato? Ato lang na ipagkuha. Di ba gud hadlok? Mas hadlok kung mabuntis ka og manganak na. Mga bata pa taon tao eh. Kanya, mahimo na tang papa og mama. Pero, naoy, mahadlok ko ana, Troy. Masing maunsaon niya ko. O, kaluoy sa atong anak, oy. Mas makaluluoy siya kung matao siya. Kay pulos pa ta mga way buot. Wa ka human sa pag-eskwela. Unsa man? Nauna sa ko. Na sige. Igdugay ko na huna ha. Basta kay mao na to. Ang pinaka the best gyud nga buhaton nato pakuha na. Kay mga bata pa man ta. Sige, palit sa kupan ha. Og inigbalik na ako. Desisyon na ha. Unsaon man ako, ani? Oh, unsa na? Unsa naman? Troy, kuan. Sige na lang, oy. Kana ba? Oh, imna ni oh. Ha? Unsa man na? Ipalit na lang ko daan. Kay wala magi mas maayo na to nga buhaton para pakuha niya sa bata. Ha? Unya, ipagawas nato nga nagbuwag ta. Nga naman? Masukon niya nga akong angkol nga ditabang og paeskwela nako. Huh? Wa pa kaduga? Wa din nimo gisigahan og tumar katong para makuha? Nakainom na kog duha ka buok. Pero marag dili naman ako kayang moinom sa tambal, Troy, oy. Magkonsensya ko sa atong anak. Ay, kapuya kasinabot ni Yana, uy. Bihig dabi. Ha? Ano man? Ako'y duot na imong tiyan. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. May konsensya ba gyud ko? Apan ang akong uyab, gusto gyud niyang makuha ang among anak. Ug mao to, gipahigda ko sa akong uyab ug giduot niya ang akong tiyan. Sakit gid kaayo ug iya pang tamak-tamakan ang akong tiyan. Padayon na niyang gibuhat hangtod nga miabot og 5 ka buwan. Midako na nga akong tiyan ug nabantayan kini sa akong amo. Wa na nahimo ang akong uyab, nangatubang na lang siya sa akong mga ginikanan. Hangtod nga nanganak ko. Unya. Joy, ni aka. Ah, ako ba amahan sa bata? O ang atong sabot ha? Akong apelyido ang ipadas bata. Oh, Joy. Salamat. Nausap lagi mo nga naunas bata. Ang. Nalamdagan man ang akong hunahuna sa gisulti ni mama. Nga ang uban gani kuno nangandoy nga makaanak. Unya samtang kita may anak na, dili dawaton. Salamat. Salamat sa imong pagdawat sa atong anak, Troy. Yan na. Nag-away mo ni Troy? Ha? Nganong wa naman ko makakita nga moanhi siya. Ambot ato niya, maoy. Unsay ambot? Unsa man ang inyong anak ron? Aw, nipadana ba? Awa naman gani magparamdam. Unsa? Hala, yan sa na ron? Kapila raman di ay siya mohatag. Mailan di ay siya sa primero? 2 months na to siyang wa na magparamdam, ma. Pero nakapada pa siya last month. Para diaper og wipes sa putos bata. Nagtuo siya nga diha nakutob ang iyang responsibilidad sa iyang anak. Ha, muna diha. Sayo mang nanood ang mga butanga nga dili pa man di ay mo andam. Mama, sud uy. Ay nalang gud sige balik-balik gud. Kay aminado lagi ko sa among sayop. Pero saong naa naman ni. Pakuha bitaw na namong bataa, wa man gyud na makuha. Oh, usapan na. Nakasa na gani mo, gipunan pa gyud ninyo ang inyong sa. May gani kay normal lang na tao ang inyong anak. Bisan og gisuwayan na ninyo pakuha sa makadagan. Ha, yabag tong lalaki hada. Nakasa na gani. Nya karon gusto pa gyud niya punan ang iyang sa pag-abandona ninyo. Gokdo na to tong tawhana. Ikiha to tong amahan sa imong anak yana. Ma, Ingna mitaw tikang ako na lang ang sugta. Siya yung imong gisugot. Rico, Di talawa. Gibiyaar na gihapon ka. Nagmahay kong ipadana ko niyang apelyido sa bata. Pwede pa ba katong ipausap, no? Oh, pwede pa siguro eh. Pero, dako ko na gasto. Ha? Mag 2 years na karon ang akong anak. Ug wa na gyud magparamdam ang iyang amahan. Normal man ni noon ang akong anak. Kiato, bugoy kayo, makalingaw na. Pero may kabalaka pagkihapon ko sumaabot, nga basig may diferensya gyud siya, inigdako niya, tungod sa among pagsuway ug pakuha niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gisuwayan na mo pakuha kining akong anak. Gipatumar ko og duha ka tableta sa akong uyab para pakuha ko no to ug giduot-duot niyang akong tiyan og gitamak-tamakan. Apan wa gyud makuha. Posible ba nga may epekto ni sa bata? Ikaduhang pangutana, 2 years na karon ang akong anak. Normal og kiat ug bugoy kini nga pagkabata. Magalingaw. Wala ka ni siya problema sa iyang pagdako. Posibleng unsa man sab ko na ah. Ikatulong pangutana, unsaon man pag-detect aron ako mahibaw-an ang epekto sa mong pagsuway pakuha niya? Unsa man kayang posibleng bation o sakit sa umaabot? Unsa may paagi ana og mga pila man pud ka ang gasto? Ikaupat nga pangutana, punto legal. Kun pananglit, mobalik ang amahan sa akong anak o gustong huwaman ang bata. Pwede ba nako nga i-doubt niya? O pwede ba nga mo file kog restriction order aron dili siya makaduol sa among anak? Pila man ka ang gasto pag-file? Ikalima og katapusan, wa na magparamdam ang amahan sa akong anak karon. Unsa may ako buhaton niya? Iya bang ipada ang bata sa iyang apelyado? Mapausap pa ba ni nako? Mga pila man sab ang gasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Yana. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadilang drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "Your world is not crumbling, it's only changing." Oh, there is only one permanent thing kuno aning kinabuhi and that is change. Everything changes, no? Wala gyoy permanente. Walay permanente. So, we must know how to dance with the music. Ang atong magtatampo karong adlaw si Yana, 17 years old, taga Cebu. Usa ni siya ka estudyante, punto medical ang problema ni Yana, pero naa pod siya legal nga pangutana, no? Again, wala din dili na ako nakauban si Atty. Ellen karon kay naay namatay sa ilang pamilya, no? Condolence sa pamilya ninyo, kuan, Attorney Ellen Bathan, no? So, mayong pagpaminaw di ay sa mga taga Cebu City, no? Ang mga taga Pasil, no? Mga taga Pasil. Ingon si Rona Inok, daghang kuno maminaw na to sa Pasil, diha sa clinic ug kuan ni Attorney Dr. Albora, Raul Albora, Beatrice Quiveros ug kinsa pa ni mga taga Suba, Pasil, no? Mayong pagpaminaw. Taga Badyan, Comelec. Busy na ra ba ning mga taga Comelec karon, no, kay election time. Ma'am Vista Blaze Kamomot, Delia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga, Duming Andulana ug mga taga Purok Danggit, Naga City, si Flor Basnilio, Bina Siensan, Justin Sasan, og mga taga Compostela, Cebu, mga nanamuyo diha sa Batulans compound. Mga Batulan family, mga Tabli, mga Salera, mga Dimpas, si Cora, Rico, ug si Tito. Samuel Batulan, mayong pagpaminaw. Mga taga Sambag 1, no? Sambag 1, Sambag 2. Awi sa Mura. O gatong mga fruit vendor diha sa Ramos Fruit Vendors Association, si Narsing ug si Carding, no? Mayo unta og okay ang atong halin rong mga panahon. Mayong pagpaminaw nyo diha, no? Sa ato sa all over the world, no? Sa mga abroad, no? Si Bas kinsa to si Winnie, si Kimpan Albero ug si Basnilio. Mayong pagpaminaw. Belated happy birthday day ni Nicar Navarro Basiluti, no? Belated happy birthday. Alright, going back to our sender, si Yana, nga taga Cebu. Unang pangutana ni Yana, "Gisuwayan na mo og pakuha kining akong anak. Ipatumar ko og duha ka tablita sa akong uyab para makuha ko no to ug giduot-duot niya ang akong tiyan ug kitamak-tamakan apan wala gyud makuha. Posible ba ang may epekto kini sa bata?" Highly possible nga na effect ang bata, no? Usa sa mga rason na ay mga congenital malformation is kini laging mga attempt to abort the baby. Ang uban mo inom dihag mga isog nga mga makakuan lagi kakuha. Ang uban diha mo na imong gingong gitamak-tamakan yun sa naman lang diha, no? Inom mo mga concoction nga mga isog nga makakuha, pero ang isog man kay imong anak nga wa man gyud siya makuha na tao man gyud. Manghinaot lang ta nga wa makaapekto sa bata tong mga attempt pag-abort, no? Pero kung mingon kag posible ba, could be possible, no? I do not know og how old naman karon ang imong bata, pero mahinaot ko nga okay ra ang iyang pagdako. Wa ta magkasiguro kung kini imong bata mao na una makaadto sa Mars. Oh, may muning scientist litero, no? Or astronaut. Naagi siguro yung purpose nga nung wa ni siya makuha. Ikaduhang pangutana, 2 years na din, no? 2 years na ang bata karon, ang akong anak. Normal og kiat og bugoy kining pagkabata, makalingaw. Wala ra ka siya'y problema inag pagdako. Posible unsa man? So daghan kayo mga congenital malformations, pero usually kung naa man gani makita ni ninyo nato ni siya right after birth. Pero 2 years na siya karon, unya kiat, tabian, inunta kuan siya, normal ang iyang psychological, psychosexual ug physical growth. development, manghinaot lang ta nga walay problema, no? Ayaw lang paghunahuna nga naa, pero kinahanglan ni siya nga i-closely monitor sa imong iyang pediatrician. Ang usa ka bata, pediatric patient na siya kung hantod nga maabot siya pagidaron nga 18. So monitor lang sa pediatrician yana kung wala ba'y problema. Kung mahinaot lang ko nga wala. Okay? Katulong pangutana. Unsaon man pag-detect aron akong may bawan ang epekto sa mga pagsuway ug pakuha niya? Unsa man kahay iyang posibleng bation o sakit sa umaabot? Unsa may paagi ana nga pila man pug kaha ang magasto? Well, naa tay mga developmental pediatrician nga musuta niya ni sa among practice sa psychiatry na po may mga pamaagi pag-test sa IQ sa bata og imong observation sa bata. Kung ikumparar nimo sa mga kaedad niya nga 2 years old og pari-pareha ra ba ang iyang panulti, panglihok-lihok, kung pari-pareha ra, so I hope nga wala siya mga psychosexual development, no? Tan-aw nimo sa iyang body parts nga walay inunta na deform, so manghinaot lang ta nga wala. So kung magduda gyud ka, imo ni ipakita og developmental pediatrician. Pero balik ko nako na may mga bata diya sa inyong silingan dinhi sa Cebu, no? Di man kadapit sa Cebu nga puparehag edad niya. O kung mas bright pa ning imong bata kaysa parehag edad niya 2 anyos, so rule out na lang nato nga wa mo epektong imong pag-attempt og pa-abort niya, no? Sa nagli purpose ning bata nganong natawo gini siya. Okay? Ikaupat nga pangutana, legal ni siya, no? War ba si attorney din, no? Ako lang ni gining paningkamutan makahatag og opinyon. Kung pananglit mo balik ang amahan sa akong anak ug gustong kuhaon sa bata ang bata, pwede ba nako idaw niya o pwede ba mo file kog restriction order aron dili siya kaduol sa among anak? Pila man kaha ang gasto sa pag-file? Di na tingali ka mo file og restriction order ay. At 2 years old ang bata, nya I do believe nga wa mo makasal, no? Kay uyab pa man to imong giingon. So kung wa mo makasal ang bata diha gina nimo, no? Bisan ba ganig makasal, kung in the event nga naay child custody dispute sa korte ha, anak ko ni sa korte kay daghan naman ko makatug korte ani, ang custody sa bata ihatag gyud sa mama below 7 years old. Below 7 years old, ang custody sa bata ihatag gyud sa mama. Unya obligado ang papa nga mo-support sa bata kana kung naa siya kapasidad, no? So mao na akong ika dili na kina mo file kag restriction order. Basta kay diha nimo ang bata hangtod nga mo edad di siya 7 anyos. Nya after that mo decide siya asa man siya gusto. Pero kung wa gyud mo maminyo, murag dako kag ang imong ngan, imong apelyido may dalhon sa bata, no? Mao na kasagaran akong nahibalan, no? Ikalima o katapusang pangutana, wala na paramdam ang amahan. Wala naman di magparandam ni sa akong anak ron. Unsa may akong buhaton niya? Usa may akong buhaton niya? Iya bang padala ang bata sa iyang apelyido? Mausab pa ba ni? Mga pilay gasto? Kung wa mo maminyo, ang murag dili patilin mausab siya ang apelyido. Pero kung maminyo mo, which is a remote possibility, kay wa naman ka magparandam ang bata, rather ang amahan, imo na gyud siguro ang apelyido. Iya bayang gipadala ang bata sa iyang apelyido? So iyang gipadala ang bata sa iyang apelyido. Mausab pa ba ni? Mga pila may gasto? Oh, so gipadala, gi-acknowledge na ini sa amahan, no? Gi-acknowledge sa amahan. Bayaan na lang na. Anyway, naa naman. Kay complicated na kayo. Gimo na sang ipabalik sa imong apelyido. Mao na lang na. Naman ko'y kaila ngayon na. Wag yapon makasal. Nya, ipadala ang bata sa apelyido sa amahan. Wantod karon, wag yapon makasal. So nagtubo ang bata, nagdala sa apelyido sa iyang papa nga mahog man gud siya illegitimate, no? Di pahinong kaniya na nga naay ma-identify nga amahan gud ng imong bata. Ibutang lang pud ang imong middle name para nga ma-acknowledge po ka nga maoy biological mother sa maong bata. Gasto-gasto lang ka kung mukuan na sa ka, pero posible nga ingnon ta ma-revert ni with the help of a lawyer, no? With the help of a lawyer. So pag inunta decide ninyo ani nga maoy muda ngalan ang bata muda sa apelyido sa imong uyab, sa papa, inyo man nang gikasabutan. So mao na ako ika istorya. Once nga moabot siya attorney dire, ako ning ibalik og pangutana niya kung pwede pa ba pod. Among kung balikan niya kay wa lagi si attorney dire kay namatay sa ilang pamilya gikan sa apelyido sa amahan ngadto sa imong apelyido. Pero para nako, pasagdi na lang na. Butang lang imong middle name nga ikaw may biological mother. Alright, ano nakasabot ka sa akong explicar nimo, Yana? Dinhi sa Cebu ug ngadto sa libuan, millions kang naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much kanunayon ninyong pagpaminaw sa atong RMN program. Nagpabilin kaming numero unong estasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.